Yo, challenge accepted. This is Don Carlo Farma Musika 7200 Music. 16 lines, walay bars. Bulagi mo yabay jungi, yeah. Check. Bulagi mo uyab, bulagi. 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 Sapa, bulagi mo uyab. Ila kay babae man ila natumbok so ako lalaki ng palahit para di po taloy boys sa paminawa niya paminaw Don Carlo shit. Yeah, nakoy isulti amigo ay saglakaw. Let me finish. Kabalo bakang kitabi kasi muya bagamay daw ka og finish. Ay, medyo harsh balag sakit dapat dawaton. Ano mag-antos baga sa karelasyong pirmi kang kulat tahon. Ey, kasadis na si mong uya. Mura siya ubok si Dor kay gihimo anya pantimbag. Kunya, imo siyang galabanan sa iyang katarantado. Gugmaan japon ka bisag pirmi kang kulat tado. Pakaulawan pakabisan pag sa dagang tao. Iskandalo siya siyang dako pagkawala giayo. Unya karon unsa may nahimo nimo nga plano. Gapaulipon ka gihapon mura na kag piniriso. Sus amigo unsa ba? Natugka pa siguro maong wala ka kamata. Nagpakabot-tabong mo sa kamatuurang giabusaran na kabisag iyahan ng sayop sa